Apektado sab ang mga airport sa nagkalaylaing lugar sa Mindanao dihang nahitabo ang aberya sa air navigation system sa Ninoy Aquino International Airport kagahapon. Ani ang report ni Jandy Esteban. Naglatag na lang og karton sulod sa Davao International Airport ang maestrang si Janet samtang nagpaabot nga ma-rebook ang iyahang flight. Ingon ani ang iyang sitwasyon sa pagsugod sa bag-ong tuig. 1:30 Domingo sa hapon unta ang iyahang flight dihang nakansela human nagkaaberya ang air navigation system sa Philippine Air Traffic Management Center sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP kagahapon. Hindi na kami natulog. Siyempre wala pang... Naghanap na lang kami ng karton para hindi malamig. Malamig eh. Gano'ng kahirap yung sitwasyon pag ganito? Naku, napakahirap. Kagabi gising na ako. Naghihintay ako doon para mauna sa waiting list na sinasabi nila as chance passenger. Pero hindi din nangyari kasi hindi ko alam kung anong gusto nila mangyari. Naguol na sab sila Mona ug Jen nga pulos magtutudlo. Sanglit kinahanglan nila makabalik sa Manila una magsugod ang klase sa January 4. DepEd employee po ako. Kailangan po namin makapasok sa January 4. Nakiusap ako sa kanila kasi ang binigyan nila sa aking schedule is January 5. Ang sabi ko, ma'am, pwede bang anytime, willing to wait po ako kung merong chance passenger. Lilipad po ako. Sana mabigyan kami ng chance na makalipad within the day, ma'am. Yun lang ang pakiusap namin. So by January 4, dapat nandun na kami kasi kailangan kami ng mga estudyante namin. So, ang sana, yung akin lang sana, binigyan nila yung mga na-delayed. Kasi unang araw ng kaya nga dapat maaga kami. Human nga na partially restored ang air navigation system sa NAIA, hinahinay na usab na nag-normalize ang sitwasyon sa Davao International Airport. Pagka alas 3 sa kadlawon, doon na milupad nga mga flights pa Manila ug Cebu. Sa Davao International Airport, 17 ka domestic local flights ang apektado nga dunay 2,351 ka pasahero. Samtang kapin 300 ka pasahero ang apektado sa tulo ka international flights. Naapektuhan sab ang biyahe sa eroplano sa Zamboanga City human ang technical glitch sa CAAP hinungdan sa aberya sa NAIA. Matud sa CAAP Zamboanga, usa ka flight ang na-divert paingon Kalibo Aklan, una mawad-an og radar contact. Samtang duha ka mga flight paingon sa Cebu unta ang grounded sa Zamboanga City. Bisan balik operasyon na matud sa CAAP Zamboanga, makasinating gihapon og anaa sa 10 minutes nga delay una mutugpa ang mga aircraft karong adlaw. Actually, hindi pa talaga tayo fully normal operated. Meron pa rin limited operations. They call it limited operations because yung mga aircraft natin, in between aircraft, they will be 10 minutes behind. So in this part, Zamboanga International Airport, and it's not a big deal naman yung 10 minutes separation. Hinoon, karaghanan sa mga pasahero nakasakay na sa mga flights kaganihang buntag. Yung mga affected passengers, first of all, would like to apologize sa nangyari. It was not possible problems. So we just encountered it. I think this is the first time that we have encountered that kind of problem in Philippine aviation, wherein the Air Traffic Management Center was affected. It affected the entire national airports here in the Philippines. So sorry for that, and hopefully they can be rebooked and fly today or maybe tomorrow. Sa General Santos City, mibalik na lang sa agi ang ubang pasahero human na-cancel ang ilahang flight tungod sa aberya sa NAIA kagahapon. Bitbit ang ilahang mga maleta, nanguli na lang una ang ubang pasahero sama ni Josela Escaro kinsa padulong unta Cebu kay balik trabaho na ugma. Muuli na lang daw una siya sa ilaha sa Pulumulok, South Cotabato, samtang magpaabot sa iyahang girebook nga schedule sa flight. Mga almost 1 p.m. na, dito na nag-announce na canceled na tanan. All flights sa diri sa Jansan, pero I think sa Manila wala pa man, pero ang diri gi-canceled na gid tanan. Actually ang akong gipili is January 1 tungod kay para napakoy pahuway nga January 2. So at back na kasi January 3. Pero since dili man siya sure nga naa na daw ugma pod, so ang ako na lang giwan is the earliest is January 3. Pipila ka pasahero sab ang nagpalabay og gabi sa airport. Hinuon kaganihang buntag hapsay na ang sitwasyon sa airport human gianunsyo nga balik na sa normal ang operasyon.
Pipila ka mga stranded nga mga pasahero ang naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Lagindingan Airport sa Misamis Oriental. Ang uban kanila sayo pa miabot sa airport ug wala matud pa na abisuhan sa ilahang airline nga kanselado ang ilang flights. Sama ni John nga nabalaka na tungod kanselado ang iyang flight padulong Manila ug aduna pa siya'y connecting flight nga apason. Sana makalipad ako by 5:55 mamayang hapon. Kasi meron pa akong connecting flight pa Korea. Next time sana merong email or text man lang na ganito kung may nangyari para prepare kami, we have time to rebook our ticket. Ang pasahero sab nga si Sha kinsa gikan pa sa Bukidnon, wala kuno nakadawat og abiso gikan sa airline nga kanselado ang iyang flight padulong Manila. Ngayon ko lang din nalaman sa kanila, kaya pala hindi ako pinapa-check-in ng guard kasi delay pala yung flight without even notice. Hindi man lang sila nag-email sa akin na delay kasi nag-book naman ako online, so bakit kung magde-delay sila ng flight wala man lang abiso? 18 ka mga flights pasulod o gawa sa Lagindingan Airport ang kanselado. Hinuon, sugod kaganihang kadlawon, aduna nay pipila ka mga airlines ang nag-resume sa ilang flight operations. At around 1:45 a.m. kaninang kadlaw nag-resume ang atong special flight. So since kaganina until karon alas 9 na anatay mga 8 ka flights nga naka-depart, upat sa Manila, then naputay upat sa Cebu. So continuous na atong flight, so na-decongest na ato ang terminal. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.